Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Mabuhay ang pag-usaw! Mabuhay! Thank you! Unya, Miss Asa Kimo, ta ni? Ato na ta. ako nang hihatod ang pastor nga ni kasang niyo. Salamat kaayo, attorney, sa imong pagtapang namo. Manghinaot lang ko nga magmalipayon mo duha. Sige, ato na mi. Day, dong, andam lang inyong higdaanan. Ako na ning nailisan ang tanang hapin sa kong kama. Dali na, Rolando. Mamahuay na ta sa atong kwarto. Unsa? Naunsa man ka? Nga numisi ka naman noon ang imong mata. Ay pamahuay na lang mo dong, kay naibaw kong ikapoy mo sa inyong pag-abi-abis inyong mga bisita. Nga wa gani ka makailas uban, inday natsumi. Dili na importante manang. Ang importante karon nga nakasal nami. Ay mauman, nahala, lakaw na mo dong. Sunod ako, Rolando. Dong, naunsa ka ba, oy? Di ka excited sa mong asawa? Naunsa ka ba ya? Sa una, si Doming, ganahan, cute kay itong mag-una-una nako. Unya ikaw, mura man ka wag hapon sa imong kaugalingon, oy. Kuan manang na nakalitan lang ko. Sa inakalitan ba, oy? Sa akong kasal, wa ko magtuo nga aminyo na ko. Mao na. Ay, lakaw na lagi, ato anas natsumi. Pamahuhay na mo, aron makahimo dahil mag-unang batang lalaki. Manang, Oo, sa mandi ay. Lakaw na lagi. Ang imong asawa ay, atiman na to dito, lakaw na. lagi nang. Madto na ko. Ay lang ko itukmod. So, Rolando, isa na puntahan. Nalago sa sahog. Ganun ka na magkasasahog. Nga dako-dako man yung kama ni Manang. Ibaw na ka kung nga no. Asawa na ko nimo. Mahimo kang muhigda tupad na ako. Naibaw ka na sab. Kung noon sa klasihan ng atong kaminyoon. Dili mahimo makasaha ko nimo. Oh, okay. Ikaw, good. Dili man kakagustong komportable nga pagigda. Sige, matawag na ko. Mahimo bag. Dili ka na imong isulob kung matuog ka. Awar gud nipis kaya. Nga naman di ay. Basta may problema ni mo ining akong gisulob. Ay, hambot ni mo eh. Oh, mihigda mo ko kadi sa sahog nga way banig-banig. Anada ko ini. Kay taga-bukid ko. Sige na, katawag na diya. Alam ko sumuka dire. Rolando! Rolando! Anilo ko tupad ni mo! Uy, nunsa ka ba? Mado ko kilat! Anilo ko tupad ni mo, please! Natsumi. Rolando, asawa na ko ni mo. Basta, may mabag-anila ko tupad ni mo. Wa bigyo ka mahadlok na ko. Nga nang mahadlok man ko ni mo. Lalaki ko. Babae ka. Pero asawa na ko ni mo. Natsumi. Ipanti kag kaupat. Balik sa kama kung dili ka gustong magmahay ka sa tibok nimong kinabuhi. Uno. Ayaw kong ipi, Rolando. Kay dili ko batang gamay nga mahimo ni mong hadlokon og numero. Dos. Ikwatro na lang nga. Natsumi. Gingnan ka nga palayo na ko. Kaya dili ako kapugan ng akong gusto dyan mo. Ayaw ni Pogi, Rolando. Una-una,
na lang nga asawa ko. Natsumi. Ay, hala to na. Nanghagis naman na si Sir Ichiro, uy. Uy, Karin! Ha? Dili tamo, dili. Nasuko si Sir Ichiro kay hangtod karon, wa pa mabalik si Natsumi. Di ba itong balik, uy? Kay kasal nila. Si kasal nila. Si Ma'am Natsumi, good. Kay kasal na to karon. Wala to si Ma'am Natsumi. Lain na itayan eh. Ambot ni mo ay, wadyo ko kasabot. Kisa may sige pakasala ni Mama Natsumi, ha? Ano kaya? Nagkaimukat nga na si Rolando. Unsa? Si Rolando? Sige pakasala ni Natsumi? Okay. Nani iyate, etano? Ay! Sir Ichiro? Nani iyate, etano? Speak English, please, sir. Uy. What did you say? Ay, sulti, uy. Nagpakasal si Rolando og Natsumi, sir. Aw, Natsumi and Rolando married already? Wala. Si bata ko ini. Nagkagirning. Luwag sa mo kinabuhi, no! Si Natsumi. Nagunlan pa sa kumbuktan. May naitabo ginamo gabi eh. Unsa man nga akong gibuhat. Nganong wa magin ako kapugni ang akong kagalingon. Rolando, nagmata na di ka? Natsumi. Sorry. Pero Wa kay sa. Akong gusto ang tanang nahitabo. Ayaw kalimutan na. Gusto lang akong puyan ang kinabuhi sa usa ka asawa. pero Mahimo ba, Rolando? Unang adlaw ron sa atong kasal. Gusto kong magmalipayon ta. Natsumi. Natsumi. Wala ka may bahoon sa kadako sa akong kalipay karon. Nga ako ka na. Natsumi. Rolando, happy sa ko. Mauna ibutang sa imong huna-huna. Busa, dili na kinahanglan pug na nato ang atong gipati. Kung unsa may kita kuha nimong pagpati alang nako, ipagawas ka na. Natsumi. Natsumi. Muambal ko sa tubig, ha? Hoy! Natsumi! Paghinay ha? Maugbo ka! Dili lagi, maayo kay kumulangoy. Ang bagay. Yay! Kabog na sa tubig! Dali na, Rolando! Ambak na! Okay! Hup! Ya! Ano? Da! Kuratan ka lagi! Dali diri, Bi. Ganahan kay kung magsigin na lang og takos din mo na, Chumi. Ako sa Rolando. Ganahan kay kung kaksan ko ni mo pirmi. Para na ako. Kompleto na ang akong kinabuhi. Mahimo na kong mamatay ugma. Simba ko ka, oy. Ay, paghana, oy. Ay, pag-isigot ko gana. Okay? Ayaw kasdo ko eh. Dili pa ko pamatay. Promise. Natsumi. Kanindot unta kon tinuod kining nahitabo na to. Kanindot unta. Kung dili pa fake ang atong kasal. Dili fake ang atong kasal, Rolando. Ha? Tinuod ang mga papeles nga atong gipirmahan.
So, magukod ta ka kung imo kong binuangan. Unsa? Sorry ha, nagkiilan ta ka. Salamat sa imong pag-ilan ako, ha? Salamat. Uy. Nahinaya lang ako eh. Sir Ichiro, nganong imong kung gipalingkod din isod sa imong kwarto, sir? Nadlok ng bayakos nimo, sir, do. Don't salvaging me, sir, ha? Where is Rolando? Ay, lagi ko kahibaw, sir. I don't know, sir, oy. I'm just sitting here, man good, oh. When Erning told me that Natsumi and Rolando is ana-ana na, kasal na, husband and wife na. Sir, please, don't hangus-hangus diha, good sir, and siga-siga your eyes because I am trembling already na paya. I am scared na nimo. This is a big mistake! Yes, sir. You are right, sir. Big mistake yun. Big wrong yun, sir. Ay, kabaw! Sir, makuyawan man tani mo, sir. Uy, makayurinik man sa tani mo ahat, sir. Rolando, unsa di kibati nimo? Malipayon kay ko na sumi. Sukad, karon pa kumubati og kalipay nga sama ni. Ako sab. Rolando, promise na ko nimo. Dili ta gud kapyaan. Ikaw sa pa, kinahanglan nga mo promise ka na ako. Nga dili ko nimo piyaan. Pero kung mamatay ko, may musab ka magminyo, oy. Dili na may tabo na sumi. Dili na. Kung mawa ka na ako, adto ko magpaabot nimo sa daplin sa atong baybayon. Katong gamayng langob sa pangpang sa among beach. Wow! Sige, promise. At usap ko magpaabot nimo kung mulakaw ka. Promise? Promise. Pero, dili may tabong mawa ko nimo na sumi. Dili na may tabo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!